Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Magbalanse sa matag interes. sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Davao, Mindanao, Tibok Pilipinas, Tibok Kalibutan, good morning. Welcome sa dinis sa itong panagbanuban sa programang Isyu sa Masa. Anda may galaga Webes, so gapit sa 5 na nga bulan sa Hunyo 2025. Kaduha man ta nagpitsa 5, kagahapon akong giingon, pizza 5. Ha? Na mali ang ato ang Gregorian calendar mga higala. Murag dili Gregorian calendar ako ang nakita kagahapon. Murag kadtong kalendaryos magtiayon. Kumusta mo? Mga suki na tos kanina na ito mga suking tigpalupan. Live na dinis 90.7 Love Radio. Makita o mabati sa tuang Facebook page ang June Bersamin Isyu sa Mas. Sa yapon kami na ginawat nga nakamos may panglawas, kapiskay, kadasig sa kinabuhi. Samtang ipangon ta mga higala, kaganiha sa iyos buntag. Labihan kabugnaw ang palibot, murag nagkisdom ang kalangitan. Bisan pa man, sa mga panghitabo, sitwasyon karong panahon padayon ta mga higala sa tuwang pagpadikay-sikay. Dini sa atong programa, inyong programang Isyu sa Masa. Sa ato mga kasimano at mga kalumod din sa mga kabaranggayan, sa mga kaprobinsyahan o sa kamaayo nga buntag na lamang kanatong tanan. Lokop dinhi sa tuaga syudad sa Davao, syempre pa sa tanan nga mga dapit nga nabot sa tuang pagsibya nining mga orasa. Good morning, good morning. Uban manggod didto labi na sa US, no? Mga kaigsuunan nato naa sa US, mga OFW o guba mga nasod, lahi po sila dito buntag dire gabi ilaha na uban kadlawon. Napoy ubang mga lugar mga higala nga tag-usa ka kining simana ang gabi usapon ka simana ang sigila ga adlaw, no? Wa gyud ngit nang naa mga higala sa si tawag na meridian ba na kanang sa equator dapit, no? So lahi ang ilaha po dito kita kuan gyud ta dinhi tunga-tunga gyud, no? Katunga gabi katunga mga higala adlaw. Alright, maadlaw o magabi man wala matulog ang mga hisgutanan ug isyu. Pila mga higala sa atuang hatagag pagtagad karong buntaga. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Senate President Chis Escudero na mahayag nga dili sulugoon ang mga senador ni Speaker Romales sama sa iyang mga congressman. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Laglaga na yun President Bongbong Marcos posibleng ma-impeach kahuyang sa iyahang liderato na kita sa midterm election sa matod sa mga kritiko sa Pangulo. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Impeachment bato kang Vice President Inday Sara Duterte posibleng ibasura mga admin senators. Dili kumbinsido sa mga rason o ground nga gilatag sa mga kongresista. Isyu sa masa. Isyu sa masa. President Bongbong Marcos miangko na nga problemado ang iyang administrasyon o kini usa sa mga rason ngano nga nagpasiog na siya courtesy resignation. Isyu sa masa. Sa
Siyempre pa, apil nga to ang ratsadahon ang istorya aning mga surplus nga mga sakyanan. Giingon sa gobyerno nga mga illegal pero naghitak din sa nasod Pilipinas. Issue sa masa. Issue sa masa. Kanaw guban pa maigala may magalangkob sa tuwa para kuyo. Dini sa programang Issue sa Masa. Guban yung busalagad June Bersamin. Sa atong mga ka-ISM, mga ka-issue sa masa din na, good morning. Ito ang mga kasimanwa, diadapita mga igala sa mga part ng barangay. Radyo ragyoy makaabot din ha sa inyo ha. Maayo nga buntag na lamang kanatong tanan sa makausap. Siyempre pa ang update mga igala sa National Basketball Association kung NBA Championship. Kasado na daw. Unsay kasado? Ang pusta. Pustahan na mo. Legal gambling po ninyo hang gihimo din ha. Baw ka ni mga Pilipino. Bisan mga higala, no? Ang nabuntis nga anay, pustahan kung pila kabuok ang anak. Grabe kasugarulog lawas ng mga Pilipino. So, grabe ron ang pustahan ay again, dihado ang Indiana batok sa Oklahoma City Thunder. Ugma na na. Magsugod alas 8:30 buntag. Onya, ang problema ron kay nagkagamay ang favorites sa OKC. No? Nagkagamay ang favorite sa OKC. So, mura og hinay-hinay nang nisaka ang trust and confidence sa mga basketball fanatics paingon ngadto sa Indiana Pacers. No? Sa ako, bisag walay pustahan ay Indiana gyud ko ani. Ako ang team is Detroit Bad Boys, Detroit Pistons, pero wa man makasulod. Indiana gyud ko. Kay maayo gyud ang ilaha mga higalang depensa bisag undersize, makadepensa gyud sila mga higala. Unya atong isgutan unsa kahay himuon sa Oklahoma kang Therese Haliburton aron nga malimit ang iyahang points making mga higala sa game 1. Naana na giandam ang OKC alang kang Therese Haliburton mga bay aron di ni maka-score guys. Itagdo niyo orasan doon na 57 minutos ang nakalabay kuman ang alasay sa buntag. Mga taga Times Beach, good morning din ninyo. Mga taga Boulevard, diya dapita sa trading, maayong aga. Mga taga Matina, Crossing, Matina Aplaya, good morning ninyo din. Dapita sa Katalunan Pequeño, Katalunan Grande, dapita sa Maya, Mintal Relocation, Santo Niño, Mintal. Good morning ninyo diha. Taga Bato Toril, mga taga Barangay Daliao. Oy, dapita sa Binugaw ug Sirawan. Daghan po ditag listener dapita, may buntag ninyo. Ayaw lang kasawa. Diri sa tuwa mga higala nga mga isyo sa 90.7 Love Radio kay kada adlaw gyud ni bag-o naagi development. Ayaw gyud og bitiw development. Yan. Good morning din na kang Alan 4. Naanay tiluring dia gyud sa crossing anang lubugan. Next mi yung tanong say, good morning din na mga taga Bangkal, Talumo. Ito ang syudad sa Davao. Alright. Diretso ta mga igala sa mga issue balita. Dini sa tuaga panagkuyog sa programang issue sa masa, Ma'am Rosalyn Lagundi ay buntag o si Ma'am Elsa Kiutio. Sayo pa kaayo mga higala gatong karo na siguro ni sila hangtag sa tagsa ka mga abuan aron sayo makapamahaw, sayo makakapi mga bahay. Dili ta sa istorya karon ani ni Senate President Chis Escudero. Tungod kay piling siguro ni Chis Escudero nga dili man mo si Madam First Lady nga magsugo-sugo sa ako. Akong nahibawan si Madam First Lady na may sugo-sugo sa kuha nga, Chis, tagay mo na yan. Okay, tigtagay lagi.
Asa kining First Lady mga higala, cheese. Akin na yang baso. Tagay mo na yan, cheese. Tagay na yan si Senate President Cheese Escudero. Pero kani karon pareha ni Franz Castro, di man ni First Lady, kumbiktado man ni mga higala og child abuse. Ha? Convicted man ni. Unya, maoy magsugo-sugo sa iya, abogado siya, Senate President siya nga, Mr. Senate President, ha? Ba't nyo yan dinidelay ang impeachment ni VP Sara? Ano ba talaga? Ha? So, mura og naglagot na hinuon si Senate President Escudero. Kaya daw, ginapressure siya mga higala sa iyaharapong mga kakusa. Kakusa niya. Diya manggod sa admin karon. Daw nagkatibulaag na ba? No? Mura nagtai mga higalas kanding gani. Nga nagkatibulaag na, nagkabungkag-bungkag na sila karon. Kay kaning mga NPA din ha nga nasagol, they will always go with their agenda. No? Kaning mga nasagol po din ng mga politiko sa admin, naapo na sila ilahang kaugalingong agenda. Di ba? Ang ilang agenda din ha is to preserve their political career. Ha? Ang kana po mga higala, mga NPA din ang nasagol, mo po na ilaha, i-preserve po na nila ang ilaha pong mga kaugalingong agenda nga hangtod karon padayon paghapong nagduso. Oh? Kay naunsami ra ba na panahon ni Tatay Digo. Now, matod mga higala sa Senate President, iyan ang giwiktan nga ang Senado kuno dili sunod-sunuran sa gusto ni Speaker Romualdez. Iyan ang gibigyan si Romualdez. Dili kuno mga higala pareho sa mga congressman. Nga sunod-sunuran lang kang Speaker Romualdez. Nganong nahimo mang sunod-sunuran Senate President si kining kuan mga congressman nya nganong kamo dili man mo sunod-sunuran. Tungod kay di ka mo sunod, wala man kay 150 million. Ang giingong 200 million mga higala nga isuhol kuno sa mga senador nga magkonbikto sa vice presidente, wala pa may klaro, wala pa man mahatag. Samantala, ang 150 million nahatag naman before sa kining eleksyon sa dihang ni pirma sila sa impeachment complaint batok sa vice presidente. Ikaw karon nakapirma ka og 150 million. Dili baka mahimong sunod-sunuran sa liderato dinha sa kining kongreso. Sunod-sunuran ka gyud. Mauna mga higalay tinuo dinha og sakit nga kamatuoran. So, bura og kini mga higalang tan-aw ni Cheese Escudero nga mura gigamit na lang mantaning mga congressman nga nakasapi anang impeachment. Mura gina na yung feeling ba? Dili baya mo si First Lady nga ako ang sundon pirmi. Di ba? O si First Lady pa mo, bisag mo ingon mo nga tagay Cheese. Tagay jud ko. Pero dili man mo si First Lady, si Franz Castro, layo raman na kang First Lady, dagway palang daan anak mga higala. Maguwang ramagamay sa mamaligya ay din hagpirit. Ay pag mamaligya ay pirit. Guwapa pa. Onya, dili pa kumbiktado mga higalag child abuse. Diba? Pero para dili pa malihis mga higala o dili ta mapasanginlan, nga naghimo-himo ro ta og istorya ning trabahoa. Ato sigurong paminawon, no? Kung giunsa gyud pag-istorya, giunsa gyud paglapdos ni Cheese Escudero kining mga congressman nga nagpunay og batikos sa iyang liderato sa Congress, nga kanang ginadilatar kuno ang impeachment trial batok sa vice presidente. Ayan ha? Ang mga kongresista Yun na pa. Kay bura og kining
kinahanglan nato nga adjason no ang ato ang audio mga bay. Okay, matud ni Chis Escudero kani laging mga kongresista na anad na gyud ni aning trabaho nga sinampangkong ba. Unya dili lagi daw gusto si paring Chis anang trabaho ana. Nung sa mampuguding mga kongresista nga ilamang dali-dalion. Wa na nailami basta dali-dalion, di ba? Di ra ba yun na ganahan si Chief Dante na mo anang dali-dalion. Wa day lami. Dali. Ang mga kongresista tila nasasanay na diktahan ang Senado kaugnay sa gusto nilang mangyari sa impeachment. Pues kung trabaho ng ilang mambabatas na maging sunod-sunuran kay Speaker Romualdez na gusto, klaro itong impeachment na ito, hindi namin trabaho yan sa Senado. Hindi ko rin trabaho yan bilang tagapangulo ng Senado. Para sa akin, gagampanan namin ang aming tungkulin ayon sa aming paniniwala na tamang proseso na naaayon sa batas. Nung inupuan nila na mahigit 2 buwan itong impeachment complaint, may narinig ba sila sa amin? Nakalagay din sa rules nilang immediately ibibigay ng SecGen yung impeachment complaint sa Speaker. Hindi nila ginawa yon sa loob na mahigit 2 buwan. May narinig ba silang reklamo sa amin? Ginalang namin ang kanilang pasya, proseso at pagdidesisyon. Yan sana ang inaasahan ko rin sa kanila. Subalit maging ganun pa man, hindi ko pwede silang gawin, piliting gawin o hindi gawin ng partikular na bagay. Gayon din sila. Kung nais nilang maging sunod-sunuran sa gusto ng kanilang speaker, pues hindi po namin trabaho yan. Ayan, Kung gusto nila nga mahimong sunod-sunuran sa ilahang speaker nga si Martin Romualdez aka Tambaloslos, hindi namin gawain yan. Mura ba o mato ni Chis pa lahi mi. Senate mi. Senado mi. Kamo, sunod-sunuran mo din sa inyuhang boss. Kamo lang. Ayaw mi pasundaan ng inyuhang boss kay independent body mi. Worst, tungod kay kami ang naas babaw, Senate mi. Elected by kining huge popularity. National good. Ang ilaha may gala, mga senador, naaraman na din mga kaigsuunan sa distrito or ingno na to party list, certain percentage na po sa mga butante. Pero kami, tibok, Pilipinas. Unya, inyo laming pasundon anang Martin Romualdez kung unsay gusto, unsay sugo ni Martin Romualdez, pasundon mi ninyo. Na ang punto ni Chis Escudero. Kini, bisag wa pa ta mga higala makadungog. Sa reaction sa mga congressman nga iyahang gipatamaan mga higala. Mga congressman nga nakasapi og 150 million nga pirma alang sa impeachment ni Vice President Sara, kabalo na ta og unsay tubag. Kabalo na ta mga higala og unsay ilahang i-reply sa statement ni Senate President Chis Escudero. Muingon na po na sila. Labi na si Franz Castro, kinsa pa na iya makauban din mga higalang mga NPA, no? Nga kanang statement ni Chis Escudero, timailhan lang na ngawa na siya klaro. Namulitika na niya sa Senado kay mahadlok matanggal pagka Senate President. Mao nang gusto niya i-win ang Duterte block sa Senado aron ma-retain ang iyahang pagka Senate President. Sa laktod, muingon na po na sila Franz Castro o ang iyahang team, si Senate President Chis Escudero, kapit toko karong panahon na. Wala pa na mugawas pero alam na dis. Ano man, kung may paingnan anang istoryahan na, diha mangyod na mulutsar na pita. Kay, nag-expect sila mga higala nga si Chis Escudero, napay mga spekulasyon kaniya to nga si Martin Romualdez mo nagduot gyud ana nga siya himuong Senate President puli ni Mig Subiri. Kay makatabang daw sa impeachment, batok sa Vice Presidente mga higala. Pero kung iyon ani ang tenor karon ni Chis Escudero nga burag wala mga higala na meet ang expectation
sa mga comrades ni Martin Romualdez din ha sa Congress. Oh. Kaingon na naroon sila nga namulitika gini si Cheese kay kapit toko karong panahuna mga higala. Ha? Limang ka ng kapit toko. Oh. Ha? Kuyaw na. Oh. Kaysa kapit butiki. Ha? Or sa kapit butoko. Sa mga butoko. Alanganing butiki, alanganing toko. Muna si butoko. Si Chis Escudero karon, mura mga higalag, butoko. Taon-taon, balik taon lamang pipila ka mga pahinom doon. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, June 5, 2025. Meron tayong binabantayang low pressure area dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito'y huling namataan sa layong 1,255 kilometers east ng northeastern Mindanao. Sa ngayon, mababa pa naman yung tsansa nito na maging isang ganap na bagyo. Pero kung makikita natin dito sa satellite image po natin, yung trough or yung extension nito ay magdadala na rin ng mga kalat-kalat na pag-ulan, lalo na dito sa eastern section ng Visayas at Mindanao. Para naman sa Luzon, patuloy pa rin naman ang epekto ng habagat or southwest monsoon, kaya inaasahan din natin yung mataas na tsansa ng mga pag-ulan, lalo na dito sa western section ng Luzon. Para sa magiging panahon natin ngayong araw, inaasahan natin dulot ng southwest monsoon, patuloy makakaranas ng maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Zambales at Bataan. Para naman dito sa may Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, inaasahan naman natin ang bahagya hanggang sa maulap na papawiri na may mga isolated rain showers or mataas na tsansa ng mga pag-ulan, lalo na sa hapon at sa gabi, dulot ito ng southwest monsoon. Asahan din po natin yung mga pag-ulan, lalo na rin sa madaling araw, at ito po yung tug-ulan po natin. Para sa ating temperatura dito sa Metro Manila, 26 to 33 degrees Celsius, Lawag 25 to 32 degrees Celsius. Tuguegarao 25 to 36 degrees Celsius, Baguio 17 to 22 degrees Celsius. For Tagaytay 23 to 31 degrees Celsius at Legazpi 26 to 34 degrees Celsius. Dulot pa rin na itong southwest monsoon or habagat, inaasahan din natin ang mataas na tsansa ng mga pag-ulan dito sa may Palawan at Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Kung makikita din po natin, makakaranas din na maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Islands at Surigao del Norte. Dulot ito ng trough ng low pressure area sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Para naman dito sa nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, inaasahan naman natin makakaranas naman din sila ng maaliwalas na panahon, pero asahan din natin yung mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm, lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Puerto Princesa at Kalayaan Islands, 26 to 32 degrees Celsius, Iloilo at Cebu, 26 to 33 degrees Celsius, Tacloban, 26 to 32 degrees Celsius. For Cagayan de Oro, 24 to 33 degrees Celsius, Davao, 26 to 32 degrees Celsius, at Zamboanga, 24 to 32 degrees Celsius. Dahil po meron tayong binabantayang low pressure area, ano nga ba yung naasahan nating senaryo para sa ating susunod na mga araw? Naasahan natin itong low pressure area ay papasok ng ating Philippine Area of Responsibility within the next 24 to 48 hours. At ito po, habang papalapit po ito sa ating kalupaan, inaasahan natin magkakaroon din po ito ng posibilidad ng paghila ng southwest monsoon, kaya inaasahan natin yung weekend natin makakaranas ng mga taas na tsansa ng mga pag-ulan dito sa may Palawan, Visayas, pati na rin dito sa western section ng Mindanao. At sa mga susunod na araw din, inaasahan natin habang binabaybay na itong low pressure area natin, ang karagatan, inaasahan din natin yung mataas na tsansa ng pag-ulan dito sa may Bicol region. Kaya pinag-iingat po natin ang mga kababayan po natin para sa mga posibilidad ng flash flood at pagguho ng lupa. Ugaliin din natin i-check ang social media pages ng Pag-asa para sa mga nilalabas na weather update at yung mga posibilidad na ilalabas nating weather advisory hinggil dito po sa low pressure area at dito sa may southwest monsoon.
Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:26 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:23 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Balik ta may gala din sa to panagkuyog sa programang Isyu sa Masa samtang 14 minutos na kalabay human ang alas 7 sa buntag. Ugma mo take off na may gala sa home court sa OKC ang game 1 no sa NBA Finals Best of 7 Series. Oklahoma City Thunder versus Indiana Pacers. Dayohon mga higala sa Indiana ang Oklahoma uban. Ang dihadong karta mga kaigsunan silang best of 7. Tungod kay kumbinsido ang daghan no, nga mga NBA fans nga mas dunay apog ang OKC itandi nimo mga bahay sa kining Indiana Pacers. So ako sa mga nakit-an karon no sa pipila ka mga sports analyst nga di gyud pa iskoron no si Haliburton mga higala og ang mamahimo nga in charge sa kang Haliburton no ang star point guard sa Indiana Pacers ang wing defensive player sa Oklahoma kun OKC nga si Dort no sabay first name aning Dort taas mo ning pangalan ni si Dort siya ang mamahimong in charge mga higala sa depensa ni Haliburton. Ang problema lang no kay dili lang manggod ni maayo mo tres, maayo sa offense mga bahay si Haliburton. Pwede po niya magamit ang iyang skills sa pasa, assist, playmaking mga higala nga skills. Og ang iyaha mga kaigsuunang defensive minded. So kung iunana, you have a complete player, no? As court general, maglisod yun mga galang depensa. Remember, ang Indiana mga higala, naa sila'y 7 ka mga player available nga at any time, no? At any time of the game, pwede mga higala makakamada og double digit. So, kung dili mga kaigsunan baka score si Haliburton tungod sa hugot nga depensa, ang focus naa sa iyaha sa depensa, then it could be nga another player should step up mga higala aron nga maoy mo puno no sa kini mga kaigsuunang hole sa points ni Haliburton. So, burag ingon ana ang mamahimo pong adjustment. Kaya adjust mo na. Game 1, mauni na itabo, i-preview ang game. So, game 2, na po adjustment mga higala nga kini nga pagahimuon. So, very exciting kini nga game. Kay sa history mga higala sa NBA since 1969, no? Ang mga kanabang nalubong sa pagkadihado. Una, nagsugod ang Game 1 sa Best of 7 Series. Usara gyud ang team mga higala nga nakalutsar for 16 season. Kaya grabe yung kadihado ba? Na may uban dihado nga gamay lay diferensya. Pero kanang mo kag nalubong gyud pagkadihado, usa lang ka team mga higala ang nilusot og nahimong kampiyon. That was on 2004, ang Detroit Pistons batok sa Los Angeles Lakers. And it becomes a history mga higala sa NBA. Layo kayo, 200 positive, 250 something like that compared nimo sa pila to? 700 plus, 800 plus. Parti layo ang mga higala sa diferensya gyud. Pero nahimong kampiyon mga higala ang Detroit Pistons headed by Chauncey Billups, Rip Hamilton, Tyson Prince, the two Wallace Ben and Rashid Wallace mga kaigsunan. Why? Because they play defense.
They play defense mga bay og maotoy nakapa-champion sa ilaha kontra sa star-started nga Los Angeles Lakers headed by Kobe Bryant, Shaquille O'Neal, Karl Malone, Gary Payton, daghan pang uban nga mga stars sa kining NBA. So kani aton tanaw dili ni layo, no? Dili ni maka-break sa record sa Detroit Pistons tungod kay nagkaduol karon mga higala ang diferensya, no? Between the OKC og ang kini mga higalang Indiana. Taon-taon ato ni mga higalang balikan human lamang pipila ka mga pahinumdom. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nito. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Balik na may kala, din sa 90.7 Love Radio. Sige po niyong busalagad, June Bersamin. Good morning dia kang Ma'am Maricel Plaza Humawan, Lloyd Sako Kibo, Ma'am Rosalinda Lagundi, Ma'am Elsa Cutio, party list sa impeachment kay Inday, yun siya ba ni? Nagkayagaw na daw. Onya si Ma'am Ludivina Tampos. Si Sir Noel Recentes, good morning. Happy birthday kang Eralu. Happy birthday din ha. Nya kang Joey Moderno Juarez, may buntag. Meliton Liamos, good morning. Tigpaminaw nimo bisa naa pa ka sa pikas kaniadto. Ganahan ko sa mga balita nimo og paghuman sa balita nimo balhin na sad ko. Ngadto kang ayaw nagibalhin. Diri na ta. Tuloy-tuloy na ta din sa 90.7 Love Radio. Alright, doon na may galay, 21 minutos sumanang alas 7 sa buntag. Ato padayon ning pagtuhog nato mga higala aning istorya, no? Labot ani karong buraog kining nakapanglimbawt nga statement ni Senate President Chis Escudero. Sa laktod mga bay, kung ato ang sabton ang iyang statement, dawa na siya amor aning mga iro. Mga irong buang ni Speaker Romualdez dinha sa Kongreso. Kay usa sa mga namembro sa mga irong buang karon ni Martin Romualdez, siyempre, sila dilima mga higala. Kung di ni mabalik sa prisuhan kay ang iyahang kaso nga illegal drugs, no? Gibaliktad baya to sa Court of Appeals. Di ba na-dismiss naman to? Wala mo sugot ang Court of Appeals sa dismissal order nga gihimo mga bay sa Regional Trial Court. No? Wala mo sugot. Kay matod pa sa Court of Appeals. No? Substantially, ingon Court of Appeals, wala masunod ang proseso sa pag-atras sa mga testigo batok kang dilima kadtong nag-recant nga mga witness. Wala kuno masunod mga bay ang proseso. Mauna nga balik ang kaso mga higala ni Dilima. So ang delikado din balik ang kaso, balik po ni siya sa kulungan. Pero naging hindi na siguro dyan. Mo ganina. Daron, agsaba-saba na po siya mga higala, usa siya, kauban sila ni Franz Castro, Tiveros, o guban pang mga NPA, mga higala din sa Kongreso, nga nagsigi og pamugos. Wa makaagwantag pamugos kang Chis Escudero kay nagpagahigahi man po ni si Chis Escudero kay mahadlok man po siya may galag malangkat din na sa Senado, ilabi na sa naimugso karong Duterte Black. So nag-alangan ni si Chis matayog dili ko dili ko magsirko balintong aning trabaho basig diretso jud ko kabalintong. Mailisdan jud ko diri ni Soto o Binbaka ni Marcolita. Ayon lang taon maluoy pud mo in taon nga si Soto yung butang di man na abogado. Di man na abogado nya grabe po nag-history mga higala sa pagka-harvester. Kung siya gina-harvest yun,
harbis o balingbing. Balingbing po nanda ko. Di ba? So, Rudan ti Marcolita, mo'y angayan din ha, may mong Senate President. Now, kani mga higalang gihimo karon ni Chis Escudero, o nga medyo mukiling-kiling o gamay, bisag kita, ang ato may galang panlantaw din ha, namulitik kagyo na siya din ha, sa iyahang mga kaubanan nga mga senador nga. Para mo ingon ang iyahang mga kaubanan ng senador, ilabi na ka nang nagpaila karong Duterte Black nga, ayan, iritin na lang natin yan si Chis kasi wala man pala siyang problema. Hinahamon nga niya yung mga barking dog dyan ni Tambaloslos sa Congress. Di ba? So murag ingon ana ang kini mga higalang gusto mahitabo ni Chis. Muna nga ni balance gyud siya, no? Ang tanaw sa mga barking dog ni Martin Romualdez ana, kapit sa patalim, kapit tuko kay mahadlok ug matanggal pagka Senate President mga kaigsunan. Now, ang kaninga statement, timailhan ni nga usa ni sa mga timailhan. Actually, daghan na mga igala mga timailhan nga nagkabulag-bulag na gyud ning mga naa sa admin karon. Kanilang kang Tubi Tiangco nga mga statement nga iyahang gitira si Speaker Romualdez nang hatag yun og kwarta mga higala sa mga congressman para pirmahan ang impeachment nga mao kunoy nakapildis mga kandidato sa alyansa. In return, ang grupo ni Romualdez moingon pod nga si Tubi Tiangco moong istorya ana kay naapoy plano nga mopuli ni Martin Romualdez nga gusto pong mahimong speaker pod. So wala na gyud karon. Ilang gilawman nga si Chis kay si Chis lagi mo ay tigtagay ni First Lady lagi. Ato na. Unya karon kay gilangay-langay man ni Chis kay nahadlok man po si Chis o matanggal siya pagka Senate President. Susuko sila kang Chis. Usa man na imo Chis, imo man ang gilangay-langay din ha. Dapat mahumano sa unyo kay pag abot sa Hulyo na bago na ang mga senador, wala na nang impeachment na to. Gusto nila apurahon nila si Chis Escudero nya si Chis kay galangay-langay man gyud kay mahadlok man siya mga galag mabalikan. Di ba? So, mao ni rin tabo. Paingo na gyud na o ngadtos basurahan mga igala ang impeachment batok sa vice presidente. Pero expected naman na. Unsay mahitabo aning relasyon karon ni Tambaloslos mga higala o sa Senate President. Unsay implikasyon ana? Of course, wala na gyud na. Buak po na. Sa mga taga basag ang relasyon nila mga higala. Kaya siguro, gibutang si Chis din with a condition mga higala nga tulungan nyo na matanggal talaga yan si BP. Karon, mamili ron si Chis Escudero. Sundo niya ang Tambaloslos nga mamiligro ang iyahang political career. Umudula na lang po siya para ma-save niya ang iyahang 2028 re-election. Diba? Bisag pag maingon na si Chis karon nga, wala na akong ibang plano. Wala na akong plano para sa 2028. Although meron pa akong isang term, pero pwede na akong hindi kakandidato. Di ba? Magyan na standard mga igala sa politiko. Labi na kung maipit na sa sitwasyon. Para ingnon nga fair and square siya sa mga tao o sa iyahang mga kaubanan, mga higala, nga mga party mates. Pero kung imuhang tanang, politiko man yun na. Ayaw na kung ingna. Maingon naman po na siya. Na bago ang lahat dahil na-inspire ako sa sinasabi. Na-inspire ako sa binulong ng aking asawang kasi kaya yung asawa ganing artista. Heart Evangelista. Natatakbo uli para magserbisyo sa ating mga kababayang Pilipino. Wala. Natuis ng istorya mga kaigsunan. So, ang iyaha karon din to save his own neck. Muna maglagot siya. Mo istorya siya against aning mga congressman nga nag-ipit sa iyaha tungod kay piling ni Chis Escudero. Ipit
ipit na kayo ko, Kol. Ipit na kuani, Kol. Ha? Ili ni madalag tagay-tagay ni akong sitwasyon diri, Kol. Ipit na kayo ko. Ganong inyo magkugdot ag taman sa ginhawa. O maipit ko ron din himutabang ka mo. Ana mga higala karon ang pakiramdam ni Cheese. Daw gialimuutan na mga higala sulod sa yungib. Maunay ato ang nakit-an din ha mga bay. Now, mubuon ta. No? Si President Bongbong Marcos posible kunong ma-impeach. Matod pas pipila ka baga political analyst. Ha? Mas naapa kuno mga higalay tsansa nga ma-impeach ang atong presidente kaysa vice presidente. Uy, pausa man ang hitabuan na nga ang impeachment mga higala sa vice presidente na human naman, tuan naman, napasa naman dito sa Senado. Unya ang atong presidente wala pa man makalutsar sa kamera. Paunsa na siya mahitabo. Na. Ingon pa sa to ang mga political analyst. Ang impeachment sa vice presidente daw patay na. Sa akong mga pinulungan, dead on arrival sa dihang nakaabot mga higala dito sa hawanan sa Senado. Dead on arrival. Wala na yun. Di na ma-revive mga higala sa 911 o sa mga nurse. Di ba? Oh. Ha? Unsa ka ba? Nurse ka? Nga naman. Imuha pa mang suwayon o revive ang ako ang dugay ng namatay nga gugma. Nurse. So, dili na ma-revive. Patay na yun na. Bisag asa ni mo tanawon mga higala nga lungag. Wala yun. Bisag sa lungag pa ni manang ni mo tanawon, patay na yun. Ang impeachment sa vice president. Wala na. Now, ang kanikarong impeachment nga giduso din ha sa Congress mga higala batok sa ato ang presidente. Mauni delikado. Ha? Nganong nasulti nato mga higala nga delikado. Remember ang impeachment number. It's a number game. Ha? Or numbers game. Congress o sa Senate. Hinomdumi nga ang ato karong presidente concluded yun na nga unpopular mga higala dili lang tungod sa mga istorya sa Marites apan tungod sa resulta mga kaigsuunan sa eleksyon. So ang resulta sa midterm election, it becomes a conclusion mga higala kung unsa nga popularidad na ang present administration. And it shows na ang ato may galang present administration becomes very, dili lang unpopular, but very unpopular after mga higala sa midterm elections. What is the basis? Basi matingala mo nga nung kanunay mangyog ka na ay basihan dyan. Lisod mo guning istorya nga way basihan. Sometimes you will be accused for being biased. But if you can cite a basis, you can cite like, for instance, a law that becomes your basis mga higala, that will eliminate all the doubts sa imuhang mga gipanulti. Because that is the law. Mo na dapat nato sundon. There is a basis na ay mga ebidensya nga atong makita sa tanan nato nga mga senses mga higala, mata, dalunggan, ilong, dila. Di ba? Na mga ebidensya. So we will play sa mga discussion mga higala with evidence. Ebidensya yun. Now, usa ebidensya. Nganong nasulti nato nga unpopular ng presidente o delikado sa impeachment sama sa istorya sa pipila ka mga political analyst. Ang basis mga higala simple lang kaayo. Nganong napildi ang halos tanang kandidato sa admin? Nganong sa kangkungan sila gipunit after sa election? With all the machineries. Naglingkod ka, presidente ka. Tanan nga functionaries sa gobyerno,
imuha, under your command, under your control. Ang SAPI mga bay, under your control. Ang PNP, under your control. Ang COMELEC, bisan unta og independent na, under your control gihapon. Tungod kay kwarta-kwarta mga kaigsunan. Everything under your control. But despite these machineries, political machineries mga bay, napildi ka. So what is the implication? Simple lang. You are unpopular president. So, tungod kay unpopular ka, kaning imong mga alipuris nga mga politiko, including kaning wala nagpaulipon sa imo, ha? Dili nimo mga party mates, wala na po na-believe sa imo. Wagay believe ang mga tao. Pugson Manila nga mo believe sila sa presidente, tungod kay hatagan sila mga pabor-pabor din ha. Pero tungod kay ang mga tao, wala na i-believe sa Pangulo, ang huna-huna po aning mga politiko matay, madamay taan ng istoryahan eh. Oh? Magsigit tagpakita nga believe tas presidente. Unya nga ato ang mga constituents diha sa ato ang mga distrito, wala na i-believe sa presidente, damay taan eh. So, atong himuon karon, magpakita po ta nga dili na po ta believe sa presidente. Without minding nga they are now attempting to transgress, going to become ibalingbing mga kaigsunan. Oh, wala may tamo. Kaya kung magsigit kag pagay-gay ron niya, magsigit kag ingon nga okay kayong presidente, mauna magsigit promote, ingno naman karon sa mga Pilipino tambalos-los kini nga to ang kuano, congressman no, tambalos-los. Ha? Buta, bungol, di tanan ni elect og balik karon 2028. So, mamiligro na po ron ang imong lagay. Ha? Mamiligro imong lagay. O, kisa man Roy, gusto niya mamiligro ang lagay nga politiko. Di ba? Walay politiko nga gusto mamiligro ang iyahang lagay mga higala. Oh, gusto niya ang iyang lagay nga kanang permanente yun. Nga nakaplastar. Nakaplastar pero niyang lagay. So, ang iyang himuon din di man niya ma-direct og istorya ang iya mga constituents nga mo backtumbling nako. Dili man kay lain man pod degrading sa iyahang part. Iyang imuon din mag-uyon-uyon siya sa iyahang mga constituents because mo na giingon mga higala doctrine of self-preservation. Doctrine of political preservation. Mao na din no, self-preservation actually. So kung unpopular na, you lose the kining confidence of the public and ultimately pati ng imong mga party mates din wa na po na salig sa imo So kung wala na salig ng mga congressman din sa atong pangulo, ilabi na kung di na muduga mga kaigsunan, wa na 150 million nga ipang-apod-apod, ang tendency din they will go for impeachment. Ang mamahimo na po nilang rasonan na may ground. Depende na sa presidente kung usaon na niya pagdepensa ng mga ground against sa iya kay taralon pa man dito sa Senate. Bahala na ang Senate ana mo desisyon kung unsay mga ebidensya mapresentar sa presidente. Moana na po na mga higala ang mga balingbing, ang mga congressman. Mga congressman, grabe di ka balingbing. Tanawa na panahon ni Digong. Mao ni sige tigtutsar nga ipa-impeach si Leni Robredo. Diba? Halos na ng presidente sa Pilipinas. Starting Cory Aquino, mga higala, paingon kang Tatay Digong. Paingon na yun Ani karong administrasyon. Di ba na-appear may mga impeachment complaint, Only sa time ni Digong, wala mga higalay impeachment. Di ba? Di mo sugot si Tatay Digong. Bisa kalaban takas politika. Dili ko mo sugot nga tanggalon ka tungod kay gibutang ka sa mga tao. That's the political philosophy mga higalas tiguang. Mga congressman, mga balingbing kayo, sige tutsar nga Tatay Digong. Mr. President, impeach natin yan si BP kasi sige yan tira sa iyo. Sige ang tira sa admin. Sa ingon Tatay Digong, hayaan nyo yan. Ako naman ang presidente. Busy lang siya. At saka, elected yan siya.
ang taong bayan. I don't want to frustrate the Filipino people na nag-elect sa kanya. Kabaw ka mga Pilipino manggod, gusto gyud mga higala og check and balance. Kaso ani mga kongresista mo ni kusog kay masigig tutsar. Ang ABS-CBN di man gustong tas tatay digo nga sarhana. Mga congressman ang gapoy sigig tutsar na nga sarhan kay sigig tira sa admin. Oh. Karon, dalapod. Congressman na gyapon mga higala, maoy magparinyo na pod sa ABS-CBN. Mga ina po kwarta ni mga panuwak. Tabangan ng ABS-CBN, basta na ay kwarta. Kwarta-kwarta yun yung mga panuhaka yun eh. Bisa kung sao ni mga higala, wala yun. Kwarta yun ang tumong og tinguha na diya. Taon-taon. Ato pa ni mga higala padayonon kay naay nindot pa ng isgutanan, labot ani mga kaigsunan. Humanamang pipila ka mga pahinomdom. Issue sa masa. Alright, balik na may gala din sa tuwag panagkuyog sa programa nga issue sa masa. Tataw na. Kaning mga greetings diri, gusto na ko basahon ko ni para madunggan pod mo sa 90.7 Love Radio. No? Kay daghang naminaw po sa tuwa. Unya tataw, ako ang basahon mga higala. Now, diri sa taas, kuan palamig ta gamay. No? Bisag mga kuan lang, mga 6 minutes lang. Dili sa ta sa kini nga NBA, kay grabe rong betting, no? Oy mga taga kuan dia, Matina, Galira, galanog-lanog din na ang atuwa karong istasyon sulod dia sa Bungan. Kay mura og naaron mga higalay last elimination sa kining DMG, no? Good luck ninyo dia unsa baroy kuan kining timpuron nga kolor din na Raymangkaw. Unsa baroy timpuron nga kolor din na lasak siguro, lasak. Kanang kuan lasak nga white legs. Garay. Delikado ng lasak nga white legs kung dili ka ng Sambuanga white. Patay ta din na. Daghang nabungkag nga pamilya ng kuan Sambuanga white mga higala. Kay ang bana wa na mo pauli sa ilahang balay. Tuwa na ni kuyog na sa iyahang Sambuanga white. Alright. Dito sa istorya na pod sa kining basketball. Kay nindot man yung mga higala. Sa ako nag-mention, tulo na ka-successive nga season, wala gyud naka back-to-back og champion mga higala. Di ba? Nag-champion ang Raptors, nag-champion ang Milwaukee, nag-champion ang Lakers, ang Golden State, nag-champion. Unsa pa to laing nag-champion? Karon lahi na po. Of course, dili gyud ni maka-back-to-back karon kay lahi imong team magdula either sa Oklahoma o sa Indiana ang mo champion mga higala, dili man isla previous nga kining champion. So, definitely lahi na po ron ang mo champion rong tuiga. Although si SGA, siya ay Gorgeous Alexander mga higala, ang star point guard and reigning MVP Finals, siya man ang MVP sa regular season. Gipasigarbo po siya, no? Sa iyang mga kababayan mahigala sa kining unsa ba ni siya? Australian ba ni siya? Pero kababayan maguni siya ni Jamal Murray, no? Sa katong Denver mga kaigsunan.
season po doon siguro aning mga tawahan na gid ni. But no one expect nga ingon ani kapaspas ang rebuilding process mga higala sa OKC. But it takes only less than a decade. Kaya so, pag na-rebuilding mga higala, palpak, maghimo na po mga kaigsunan, palpak, na-rebuilding din, maghimo na lain mga kaigsunan, mapak. Anton, moabot og 3 years, sign na po bagong contract ang ilahang mga rookie, nga ilang nakuha, first pick, so wala gyapon. Tungod kay wala maka-establisar mga higala og sakto nga chemistry, no? Pero kung unsa ka paspas ang OKC sa ilahang rebuilding, niabot sila mga higala og ingon ani nga record 14 ra pilde sa 80 kapin ka mga games sa regular season. Mas kuyaw ang rebuilding mga kaigsunan sa Indiana kung imong tanawon. Like Detroit Pistons, only 2025 sila nagpakita mga kaigsunan sa ilahang abilidad. 2025 lang, January. No? O si Miles Turner na lang ang nabilin mga higala sa Paul George era sa Indiana. Siya na lang yun ang karaan din no, sa Indiana Pacers. And very lucky tungod kay nakadula gyapon siya og NBA Finals. Wa pa siguro maka-champion pa siya mga higala. Di ba? Si Miles Turner na lang, napato si Oladipo kaniadto sa Indiana, na-trade na lang. Paul George na-trade. Daghan pa tong uban si Hill man tong ilahang George Hill, ang ilaha may galang point guard before. Pero pagkuha nila kang Terrence Haliburton, si Hali, I think gikan ni sa 76ers manigikan ni siya, no? Wala man dayon mo epekto mahigala ang kala sa dinulaan ani ni Haliburton. Wala na yung epekto. Last January lang yun, nagsugod mga higala ang maayong teamwork. O dito imuhang makita tungod kay tagpito mga higala ka mga player sa Indiana ang maka-record og double digit sa score. So, meaning, maayo ang court general nila tungod kay halos tanan na ay opportunity to score. Di ba? Unya, ang ilang mga player, mga higala, murag si Haliburton lang ang star gid kayo. Si Pascal Siakam is a role player. Nagay ni murag slight nga issue mga higala nga nung Pascal Siakam ang na conference finals MVP instead ni Hali. Pero wata kabalog kung sa'y basis po mga higala sa award. Tungod man po sa guidance o sa experience si Pascal Siakam sa kampyonato, maybe usap po na sa kining gilantaw mga kaigsunan. Anyway, kung mo-champion ang Indiana, si Haliburton yun na din ang sure ball mga higala nga ma-MVP. Siya yun na ang sure ball din nga ma-MVP mga kaigsunan. O, ang ato lang din kung naamay paspas nga rebuilding mga kaigsunan between OKC o kining gitawag na tog Indiana, ang Indiana. Okay, ato na sila mga higalang kining January. Nagpakita ang gilas. That's why number 4 lang sila sa ranking sa Eastern Conference. Pero kinsa ang ilahang gipangpildi mga higala. And they are not afraid of playing against big men. Kining mga team nga naay dagko nga mga player because sanay na sila na. They defeated Milwaukee Bucks nga naay mga Giants. They defeated Cavaliers nga naay mga Giants. They defeated mga kaigsunan aning New York nga naapoy mga star nga Giants. So, kung mayroon ka nga higante ang OKC, that is not already new for the Indiana Pacers. Again, I want Indiana because Indiana mga higala na ay dula nga depensa. Na ay dula nga depensa gid ang Indiana. And I still remember
2004 Detroit Pistons versus Los Angeles Lakers. Napildi ang Lakers mga higala because they did not play defense. They did not play defense. More on offense lang yun sila mga kaigsunan. Alright. Balik ta. Din sa to ang kapanagkuyog. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. 90.7 Love Radio Bagapon yung ipamilya. Inyong hangalagad bata-bata June Bersamin sa Gyapon. Ako sa ning i-greet ni ato ang mga naminaw sa tua si Meliton Liamos. Good morning. Minaw kun imo bisa naa pa ka sa pikas John. Salamat kayo. Roel Senior Diaz, good morning. Ernie Anchola Priglo, napa may sumpay ni, di naman mabasa na ako diri. Sulop, Luparan, Davao del Sur. Uy, good morning yun dia, mga taga Sulop. Ray Mangkaw, naminaw mi diri kimuha karon John sa Matina Galiera. Nico Borbulya, uy, kumusta naman kada dong next? Jonathan Corsino, ako ning inanak. Si JB Valencia, mayong buntag, gikan pa ka sa 1296 John, listener na jud ko nimo, taga Lupon, Davao Oriental. Uy, salamat sa imuhang pagsunod-sunod sa ako. Mura de kag namino ani, nagsikag sunod-sunod nako. Pero again, thank you. Si Ray Vina Baliocloma. Good morning. Ilya Campa Hila Orion. Mayong buntag po din no? Mga ka-ISM na to. Naaman to gi-send diri DJ Sweetheart. Burag, di naman makapasupot si DJ Sweetheart no? Sa ato ang mga ka-ISM din na. Si Eva Tongson. Kuya Jerome, good morning po din na. Si Sir Rene Pibinito, si Raul Lagadlad, diya napita sa 117 Purok 9, Bago Osiro. Mayong buntag po. Nitsmiyon Tanusay, good morning. Ronald Ferdinand Peralta, Stephen Rodriguez, mayong buntag sa inyo. Ma'am Susan Gadiani, si Christine Ampulokyo, ayan. Mayong buntag kanatong tanan. Alright. Diretso ta sa bagay sigutanan mga kaigsunan. Nga to ang gibiyaan. Kaning istorya may tungod sa popularity. Mao ni gilantaw karon sa pipila ka mga political analyst. Nga duol gyud sa tinuod ning istoryang impeachment batok kang Presidente Bong Marcos. So, tungod kay unpopular siya. Daw, wala na mga higalay mo, wala na siya stopper. Kaya mga congressman nga mga balingbing, kaning wala gani kaning congress, ana-ana gani. Kaysa ako na mention ka ganiya panahon ni Digong, perti ni sila kasipsip. Magsigi ni mga higala sila og tutsar. Karon, naungot naman ning ato ang kuan DJ Sweetheart. Naunsa man ni, no? Mura naman kog katuganing Nigerian nga akusado sa kasong rape aning dagwaya ni. Mura naman tanig, akusado sa kuan katong Nigerian nga akusado sa rape gani. Paita ni on ta. Wa kita dag-anan og ingon ni on data sa tuang IT aning trabaho ani, no? So, ila ni mga higala ang sitwasyon din na. Kana sige mas nagtutsar karon. Pag mga ipit na sila, di na pud na mga kaigsunan, no? Mudula na pud na sila. Pero ingon ani ilang nakita popular na kay liderato sa tuang presidente, maangin tani. Dapat mo diskarte ta. Dapat ma-bright na ta karong panahon na. Mag-bright na ta karong panahon na. Kay kung di ta mag-bright, mabugo ta. Ang bugo walay lunas politika. Ano na ilaha mga kaigsunang diskarte karon. So, duol gyud ni, mga higala sa istorya nga ang kini nga gitawag natog impeachment batok sa presidente matuluyan. Congressman bisag unsaon kwarta ruta man gyud na mga kaigsunan.
Nganong nihanap naman nga to ang dagway diri DJ Sweetheart. Murag isiluwit naman taning trabaho. Murag sinsurize ang dating na to. So, maunay ato ang timailhan mga kaigsunan. No. So, ato ng atangan. Unsa na po'y diskarte aning mga congressman once mapasa na ang impeachment complaint batok sa presidente. But I should say, nga kanang impeachment complaint, no? Kanang impeachment complaint, dili na dapat alang-alangon. Why? Once nga dili na siya mga higala mahimong successful, dili na ka pwede maka-file og impeachment complaint within 1 year. So maunay mahitabo sa imuha. Bagsak na po ang ato ang internet ani. Nabagsak na po ang atong internet. So mauna ang mahitabo din na. Wala na. Magpabot na po kago sa katuig. Labo na kayo na. So dapat kita pero atong signal sa 90.7 kusog kayo. Okay. Atong balikan mga kaigsunan, kaning akong gisadya. Unya, aling balikan tani kaning politika, no? Labi na kaning impeachment batok sa to vice presidente nga daw na ito dasan. Dirita mga kaigsunan aning istorya sa mga surplus. Istorya sa mga surplus ta. Unya sa ning politika ato sa ning papahuwayon ato sa paghinhawa o gamay ning istoryas politika kay nangunot ng agtang karon sa to ang mga listeners. Sige taghisgot og politika. Dili sa surplus. May daw ning kuan surplus kay bahalag surplus basta hilas. Anya brum-brum dayon sa transformer mga higala may buntag din ha sa akong amigong mamaligya og surplus nga si Yoyoy Buhi. Nagpakuan na siya si tawag ana kana ganing hulug-hulugan gani. Kanang di pud arawan kanang bang murag pagkaon gani unsi pangalan ana DJ Sweetheart? Kanang hulug-hulugan ninyo ba? Nya karon ang mudawat si Juan ugma ang mudawat si Pedro. Kanang uso gani ron. Unsi pangalan ana? Unsi term ana? Kalimot ko, naasa ko ang dila na ako malitok kay hago kay kong dila gabi. Na issue magud ni mga higala. Kay nang raid ang gobyerno sa tulo ka mga surplusan. Diyan na ko na i-mention. Nang raid kauban ang siyempre police, LTO, Bureau of Customs o guban pa nga mga stakeholders siguro. Unya mubit-bit po na sila og media haron ingnon ibalita haron ingnon na sila mga igalay gihimo batok sa mga illegal. Ang pamahayag sa ato ang gobyerno nga ang surplus illegal. Pero ngano perti maning daghana din his Pilipinas. Bot ba pasabot ang Pilipinas nga Pearl of the Orient Seas. Nahimo na karong land of the surplus cars. Bisag asa karon muling mga higala na mga yarda baligya surplus. Kay siyempre may mga Pilipino nga may na lang ning kuan ay maka transformer ta kontra nang magsigitag sakay anang kangga. Pero karon tungod aning hitabo ang raid mga higala nabaliktad na ang istorya. Kung saan na istorya karong bago dyan? Mag-drive man kung karong surplus, magsige kag panglingi. Lingi kas likod, lingi kas wala, lingi kas tuo. Sa imong atubangan, magsige kag tanaw. Kay basid parahon lang kag kalit, anang mga enforcer og ingnon naog-naog, surplus ni mo sakyanan, illegal ni. So makaingon ka karon nga, mas maayo pang kangga kay di pa ta mahadlok og parahon. So, mao na ang issue karon. Ang dakong pangutana, no? Mambuntag dia kay Mamo Barcelona, inahan sa kanunay panabang. Ang dakong pangutana, nganong perting daghana ning surplus sa tuang naso, di lang sa Davao City, sa ubang lugar, daghan gayo. Despite
sa istoryang illegal ni. Una, naabay kampanya ang gobyerno batok aning mga surplus nga giingon ninyong illegal. Kaya usually ang mga surplus mga higala gikan sa gawas, gisulod din kuan questionable naman gyud na. No, daghang proseso nga dapat sundon nga wa masunod ana. Una man gud para masabtan pag-ayo ninyo. Kanang surplus chap-chap ang declaration ana. Pero sindikato ang dating. Kay instead mga higala nga chap-chapon na siya isulod diri sa Pilipinas, chap-chap yun. Lahion makina, lahion ang transmission, mga ligid, lahion. Ang gihimo ani nila, bukon lang na nila og kausa, i-down lang ng atop, sulod og ban, daghan kayo, tagwalo ka buok, isulod din mga higala, kauman asimbolon, pertirang dalia. Mubayad lang sila sa Bureau of Customs kada container ban og dako kayong amount. Palutso na napay uban niya, wa gyud mga higala giputol. Tibuok yun. Gitan lang og kanang ligo niya, gibitay-bitay mga higala, sudlag taglima ka buok. Unom. Oh. Kay ang ilang rason, kung amuan in chap-chapon, ang pag-reassemble ni magkahiwi-hiwi ni, dako pa jud kayo may og gasto. Ang among igasto sa pag-assemble ani og balik, ibayad na lang namo sa Bureau of Customs, gwapo pa ang unit, sariwa pa tanahon, kay igora gi-knockdown ang kining atop, unya kahuman, dili daghan kayog masilyahanan, kay ang katunga, ramay gitabas mga higala. So mao na ang surplus. Now, ang ilang rason, right-hand drive. Right-hand drive. Bawal magdagan. Mutuo mo, ana. Bawal magdagan right-hand drive. Bawal magyuna kay left-hand man ta din So, ang surplus gikan sa Korea, left-hand man na. So, dili bawal. Kaya mga bunggo, Korean man na. Ang buot pasabot nilang right-hand drive, kaning gikan sa Japan, kay right-hand man mga higala ang Japan. Pero nakabaw ba mo? Daghang mga fire truck mga higala hangtod karon nagdagan, wa pa ma-convert ngadto sa left-hand drive. Right-hand paghihapon pero nganong wa man nadakpa lagi mga higala sa LTO. Fire truck ana mga volunteer. Wa pa ma-convert. So, sige. Illegal. Nganong og illegal na? Nakabaw pa mo kung saan ang mga unita na nga gikas Japan nga right-hand drive nga gi-convert lang. Kita man nimo kay tanawar ko ng iyang wiper baliktad. Kani convert yun wiper Diri paingon mga higala sa tuo ang lamba. Di ba? Ang usual nga wala. Ang usual nga wiper, ang lamba mga higala paingon sa wala. Pero ang wiper nga ang lamba paingon sa tuo, convert na. Right hand na originally. Wala ma-convert og lisod i-convert ang wiper. Mo na ilanan dayon nimo nga kani, right hand gani siya. Nya, i-convert lang siguro. Pero ang pangutana nato din nganong ginarehistro man na sa LTO? O computer pa. Computer pa na. O manual, ka na, questionable na. Manual nga registration na, lisod na. Pero, mo yung sa mga higala o rehistro ana nga computer, buot pasabot, gidawat na sa system sa LTO. Dapat gidelete na. Nga naman na. Kaning tanan mga higala, ang bottom line ani, pangwarta. Una, ang pagsulod ana nga scrap ang deklarasyon, that is already misdeclaration. Dulao na sa broker mga kaigsunan, gas Bureau of Customs, lutsar na, hayahay ang Bureau of Customs, hayahay ang broker, hayahay mga higala ang importer, kay gamay na lang ila ang trabahoon, sariwa pa tanahon ang unit kay kausara gitabas mga kaigsunan. So, kwarta-kwarta ni. Karon,
Pagparehistro, ana. Dili na mo i-rehistro di kay agtang kay na. Dalaan na dito ninyo sa Pulumulok, dito sa Extension Office, dalaan na nyo to sa Iligan. Pag-abot sa Iligan, i-rehistro mo na dito, computer man gyapon. So, ang pangutanan na to, dili ba ni mga higala, sindikato ra pod sa gobyerno? O sa mga opisyalis sa gobyerno, siyempre. Ako na ako'y Toyota BB kaniadto. Japan po ng Toyota BB. No? Asa nakaturon gibutang sa Ginoo tong Toyota ha toron. Kay narehistro ko gito. Ha? Naabtan ko atong memorandum order sa LTO nga dili na i-renew pati ng kanang isa kanang Honda Fit. Sabay to sila. Di na daw i-renew mga higala, di na mo dawat og rehistro. Usaon ko maniro magdagandagan kung Toyota BB nga way rehistro. Mo para may paghumas pintura puti pag yun. Nah. So sa dugay na kong konsumisyon na ay naka-advise ako dito mga higala na rehistro dapita amot asa tong dapita to basta dito dapita sa between Sambuanga ug Cagayan sana lang lugar na diya dito na rehistro computerized pero ang bayad mga higala perting dakuha no. So mo man yang ilahang diskarte, mo ingon-ingon din nga di na marehistro, di na marehistro, aron mo karyo ka, mo ingon ka nga si tabangin ko basta marehistro lang yun na, marehistro tabangin ko muhatag lagi ko muhatag. So dako matigbasan kagyud nila mga higala. Pero kaning dakpo nimo ang surplasan kay illegal. Ang una nga pangutana diya, nganong nakasulod na? Uwa pa na convert di ba na dapat ni mo dakpo na? Kaya pa man na magdagan. I-convert pa man na nila. O mo na dakpo na. Hasta nga kanang mga nag-asimbol din na dapat dakpo na nimo. Di ba? Kaya ongoing pa man tabaw na. Wa pa man nagipadagan din na sa karsada. Nga mo yung taog road safety ang isyo. Sa pagka road safety, wa pa man na magdagan na sa karsada. Kung nadakpa na ninyo nga wa na convert, kaya nagdagan sa karsada, ka na mo yung nga road safety na. Pero ang una na itong pangutana, nganong nakasulod na din ha? So kung doon naman tayo aristohon o ridon, dili ning mga surplasan siguro ang ato ang unahon. Kay kana din na istakanan o stackyard naman nila. Ha? Ang unahon siguro na itong aristo, kanin Bureau of Customs siguro, nganong ilan ang ipasulod. Diba? Oo. Nganong ilan ang ipasulod? Naiuban ganila, ipasulod nila mga higala, buhog yun, buhog. Gihigtan na lagi ka na ganing Burag Korea gani nga kanang kita man jud ko ana. Burag Korea ba kanang lagpad kayo nga unsa ni kanang pisik. Bitayon mga higala niya sa ilalom na po isa dito nga unit isuksok. Isa ka container ban tag 5 ka buok. Unom na. Depende kung sa kadako na container ban nga sudlan mga higala. Kung dili mo magkasinabot o ang imong broker di magkasinabot sa talayan system dia sa Bureau of Customs, manawag din ang Bureau of Customs dayon og media. Maingon dayon na nga, meron kaming nasamsam na illegal na pinapasok dito sa Davao Port. Ana dayon na mga kaisunan. Gamito na pong media. Pero, ila ra dayon gipatawag ang media kay aron ipiton ang importer mga higala kay wa mo hatag sa gusto nga amount sa talay nga ilahang giimposan. No? Kwarta-kwarta ba? Taon-taon. Ato rin balikan. Human lamang pipila ka magpahinomdom. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet.
Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat Alright, balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Mura kitag siluwit ang dating na to ani di sweetheart. Doon na 11 minutos suman ang alas 8 sa buntag. Naay nangutana sa kuha diri. Kinsay dali nga magbag-o dyon. Paglabay sa panahon. Tali sa bana ug asawa. Kuyawan yung pangutanahan eh. Dito siguro ni kang kuha na to isangguni ning pangutanahan ni. Kang Dr. Love siguro na to ni isangguni. Ingon sila nga ang asawa gid yon labi nag magminopos na ng asawa. Gid magkuan gid mausab gid. Mura nag-irong buang. Mura na og kanang tigre nga napas mo sa su. Parte ng isuga. Napo niingon nga ang bana gyud mao gyoy magbag-o. Kay mauman dali mo laos ang bana mga higala. Labi na karong panahon na. Wala na. Kung ang asawa sa dihang batan-on pa smiling bisan pag-abot sa katigwangon bisag maidara na. Smiling daw gihapon ang kang misis. Pero ang kang mister mga bay, kung kaniadto batan-on pa, hambugiro kaayo, macho kaayo, daw panglingo-lingo. Sige na lang panglingo-lingo. Handos power copera din na mo'y tambal ana din na. Mo ni official ka kape ni Ray Mangkaw ug sa mga sabungero di Asmatina. Alright, mabuntag din na kang Ozer A. Rivera Ribalib. Baliktad mo yung apelido ni. Kanara ba daw taong mahilig magbaliktad-baliktad og apelido? Nako istorya na. No? Naapon na siya implikasyon daw sa imuhang personality. Kanang mahilig ka magbaliktad-baliktad og apelido, amot ug unsa na, unsay implication. Basta naa daw na implikasyon daw. Alam mo din na. Baliktad-baliktara gyud na inyong apelido. Masuspitsahan gyud mo. Di lang nako istorya, pero naa daw na. Naa. Sige lang, no? Di lang nako sa istorya mga kaigsuunan. Sickness daw na. Sickness. Sickness. Di lang sa nako istorya unsa na. So, ayaw na yun mo pagbaliktad-baliktad og apelido kay, og mga pangalan kay lisod kayo. Basin unyag, hasta ng inyuhang mga inyuhan din ang mga underwear, inyuhan na ng balihon. Mahilig mo baliktad, no? Ma'am Rosalyn Lagundi, kisay gwapo ma'am, nga tong i-greet, again, good morning yun da. Si Stephen Rodriguez, wa na gyud niya gi-greet ang iyahang kinakusgang asawa. Kato na pong dili kusgan nimo nga asawa, mo na po ito'y atua sigurong i-greet Stephen, Kaya yung man siya na si kinakusgang asawa, na po siguro hinay-hinay nga asawa ni si Stephen Rodriguez, mo ni adbantahiya ng daghan kag asawa, no? Kay mamili ka diri ka sa kinakusgan, naay kusgan-kusgan, naapoy ka ng hinay pod nga asawa. Pero og asawa mo din nga naghuna-huna og maayong relasyon, ayaw gyud mo pahinay-hinay.
No, ayaw gyud mong pahinay-hinay kay magpahinay-hinay mo na. Biyaan gyud mo, no? Pagpatulog-tulog mo, biyaan gyud mo, mura gyud mo katong kuniho, nabiyaan mga galas lumba kay nagpatulog-tulog. Ayaw gyud mo patulog-tulog. Oh, bisag ka ng inyuhang bana, mura nagbao mga higala, pero ay gyud mo kumpiyansa na, kay na. Ambot lang, oh. Bit-bit mangganing iyahang kaugalingong balay, balay pa ka sa silingan dili bit-biton. Ay nako. Doon na ba 15 minutos, sumanang alas 8 sa kining buntag. Nagisgot man mi diri mga higala. Nagisgot ta diri og kanang surplus, no? Daghan ra ba daw gisugot ang mga lalaki tungod kay naka-service mga higala. Bisag ang service kanang transformer nga surplus, okay na lang na kay kontra sa magmotor ka abtan kag ulan maansuyan ka. Oh, ang imuha pong kuyog nga kanang uyab maghuna-huna man pud na nga matay. Mansuyan tani, masubawan tani kung sakay ta ng motor, okay na lang ni bahalag surplus nga transformer. At least di ta maansuyan, di ta maulanan. Sugton ko ni. Kayawa no. Daghang nahimugso nga relasyon tungod sa surplus mga higala. Karon gidakop. Gidakop. Oh, kay illegal ko no. So may naka-illegal nga wa pa man nagipadagan. Siguro ma-illegal na nagpadagan. Truck ganis bombero may gala. Right hand drive gipadagan-dagan gani rescue anang mga sunog. Wa man gani dakpa pastilan. No? Ikaduha, income generating na. Kung ito na naman dakop ng surplus, usahaw na lang ng tag-media milyon nga bulan nga SOP mga higala ni Kuan. Ni sekretaryo ni Yusik din usahaw na lang na. Wala na, di na maabot. Lain na barong trend mga higala sa LTO. Ikaw, director ka, una ka makasunod, password nimo is 1M. Kauman, kota, media milyon. Kada bulan. Usahaw na ni Roro ni Moro niya. Wa na surplus may galang saligan. Mo mo na dako kayo rong pangwarta kay ang lisensya tag 5 years na ba ya wa na mga higala rehistro na lang ug kanang surplus o rehistro sa surplus mo na dako mga higala nga income nun di na sa kining LTO karon ipaundang na maningkamot gitong uban din nga i-rehistro lang gud nigud mo muhatag lang ko og kanang talay nga dako. Mao na pod na lahi na pod mga higala nga estilos pangwarta na mga kaigsunang mugawas din pareha ra gyapon na Toyota Bibi o Honda Fit. Yan na pa may mga Honda Fit karong nagdagan mga Toyota Bibi. Na bawal na magkana siya. Di na magkana i-rehistro, di na magkana i-renew nganong naamang gyapon na. Tungod mga higala sa talayan system. Taod-taod, balik na human lamang pipila ka mga pahinumdom. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila?
Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Balik na may gala, din sa ito kuyog sa 90.7 Love Radio. Good morning na kang Buyit. Buy and seller ni. Dili surplus. Commercial yun daw ang iya. Ay nang laruhon tag yun na buy Buyit ng imuha din na. Buy and seller daw siya pero commercial, dili daw surplus. Good morning din na kang Yuyoy Buhi. Kay naa siya paluwagan mga higala nga transformer surplus. Paluwagan. Nagpaluwagan. Now, apautan na din atong balikan. Nga no girade man na. Una din kung sincero ang gobyerno mga higala, diha pa lang sa Bureau of Customs, dili na mga higala makalutsar. Di na makalutsar. Pero nga nung nakalusot man na, tungod kay gikwarta-kwarta na sa taga-BOC. Ngayon gikwarta-kwarta man na sa taga-BOC dyan. Kung dili mangwarta ng taga-BOC, wala na sila mga higala ipagluta. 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 Niyagi man na sa Bureau of Customs. Dapat manggod, kung ingunani na siya, naanay mga gitawag na to custom duties mga higala, naana siya murag resibo or certificate para siya marehistro. Karon gisulod na diri nga wala mga higala ang bayad og custom duty kundili ang gibayran ana customs SOP lang, wala na siya certificate. Kaya katong certificate nila, kwintahon man to mga higala sa kuha o pila na kabuok ning kuan, pilay amount ani, makwinta man. Pero kaning SOP, dili man ni makwinta mga higala, mura man ning dinas barangay, nga di mo issue og resibo kay mo ingon lang daig donor. Mura ni, mo ning istorya ni. So, sa laktod, mulutsar mga higala ning mga unit. Mulutsar ning mga unit. Paglutsar sa mga unit, naa na mga higala din si Arda, dakpon, unsay atraso. Right hand drive. Nga naman, gipadagan na ba na sa karsada? Ngawa pa man na gipadagan sa karsada, imuha ng dakpon. Ingna nga walay custom duty ni. Maong nganong imported man ni nganong nakalusot ni siya. Naman ko tayo gitawag mga bahay o anti dumping law. Although signatory ta sa World Trade Organization, pero naanay mga limitasyon ng mga imported products supposedly that includes anang bugas gani. Why? The evil sought to be prevented mga higala. Ang rason kung anong bawal ng dumping anang mga imported because we have local producers nga maapektuhan ani mga higalang mga imported products. Maunay rason din Although signatory ta sa World Trade Organization kung WTO, pero na ay mga limitasyon na. Kini mga higalang
Mga imported nga mga transformer, mo na uso kayo, nagbaha man na mga higala. Oh, there is Dakbayas Davao, Region 11, parting daghana na. Ang pangutana din nganong nakalusot na sa Bureau of Customs? Is there a custom duties or custom SOP lang na? Pag custom SOP na, di yun na siya supposedly marehistro because that is an imported vehicle. Pangitaan na dapat sa LTO mga higalag custom duty. Asang custom duty ani nga imong gibayaran nga imported manigikan manis Japan. O wala kay kapresentar, dili na dapat marehistro. Pangutana nganong daghan kay narong nagdagan nga rehistrado mga higala, computerized pa. Ha? Ngano man? Tungod kay gikwarta-kwarta po na sa LTO. Ngwarta ganing Bureau of Customs, LTO pa kaha. Diba? Now, kung sincero mga higala nga to ang gobyerno ani, ibutang na din unsa ba ray kwan in charge anang computer sa LTO kwan pa ba kanang unsa gito kaning sabi to in charge na tunguna nga ilang gitanggal kay wa makadaog sa bidding kay wa daw mohatag og talay sa mga opisyalis sa LTO kining nato in charge pangalas kumpanya dia murag gibag-o na naron kay kining bag-o mo daw ni nakahatag mga igalag dakong talay istorya man po na wa po'y ebidensya sila no pero mao na istorya Stradcom Stradcom mga bay dapat i-delete ng sa computer ng registration para ng mga surplus kung matinud-anon ang gobyerno sa ilahang kampanya. Ha? I mean, kung tininod na ba? Pero kung kanang dakop-dakop mga kaigsuunan, ang purpose ana, pang-hype lang sa ilahang popularity that they are against illegal. Or kaning mga dakop-dakop, gihimo lang mga kaigsuunan, aron pangwarta labi na karon kay wa nay kwartang gobyerno kay nahurot na mga igalag harbak ani mga tambaloslos nga mga congressman dire na pud ni mangwarta ning mga panuhak aning mga surplus mao nay dili maayo ang mga tao inyo nang gilustay og tamas ginhawa ang panudlanan sa mga tao katawhan Pilipino gilustay na ninyo karon kani lustayon lang gihapon ni ninyo ning mga negosyante kung matinunan ng gobyerno. Stop importing surplus. Oh. Di ba? Kuya Delta Challenger, good morning din na. Oh. Taga-custom, parti kay mo pago din na mga higala gani sa sabungan. Asa mo lagi kag kwarta. Di ba? Dihaan na mga transaksyon na. Why mahimo ang LTO but to register if naana mga higala ng resibo payment, proof of payment sa custom duty, mahal kay na, basta sakyanan gikas gawas, isulod ni mo dere, mahal kay na. Mao nang gihimo sa mga importer, deklarasyon ana, chap-chap. Nakabalo ang Bureau of Customs ana, nga actually dili na chap-chap. Buo na ang sakyanan, naguban na, gitunga lang kausa. Pag-abot ana dere, iya-symbol, iparehistro. Walay custom duty. Why payment of custom duty mga higala? Ha? O ngano man nga naitabo man na? Nganong narehistro man na? Gidawat sa LTO. Karon, moingo LTO, bawal na. O si bawal? Ha? Dili ba na siya mga higala? Stoppel? Act of stoppel? Stop on their part nga moingog bawal, kauman ginarehistro nimo. O na, wanay kalainan na nang moingon ka nga, di na ko ganahan na ng akong asawa kay giuyam na sa kong kumpare na. Gagi konsumo na sa kong kumpare samtang dito ko sa abroad. Pero pagkahuman, mauli ra gyapon ka dito sa imuhang asawa. Ha? Naay lumay? Naay lumay ang kang misis. Oh. Di ba? Maura na. Atik-atik mo, illegal. Bawal. Anong inyo man nagipasulod? Bureau of Customs. Ikaw po LTO, nganong imo man nagirehistro? Bawal man kana. Wa man na mga dokumento ka, bawal gani. Mo nang nahimong illegal. Tungod kay way mga dokumento mga igala, karon imo man girehistro. Ha? Unsay implikasyon ana? Be? Tungod kay gikwarta-kwarta na
ninyo. Di ba? Si Yoyoy Buhi, bahala na kunog, maundang na iyang paluwagan anong transformer mga higala. Basta illegal, di siya gustuhan ng illegal yun. No? Ang illegal rag yun nga iyang nagustuhan, kana rag yung tigbakayan. Tigbakayan rag yun, no? Moro yun na iyang nagustuhan, kana rag tigbakayan. Bitaw. Kani mga kaigsunan, mura ba o ka ng drama ba? Ginadrama lang ang mga tao, ang mga negosyante, para mahukhukan. Siyempre, dako kayo losing ni sa part mga igalas, mga importer, o ka na mga nagbaton ng mga surplus, mga negosyante, usually mga langyaw, mga kuan man na, mga Indiano, kanang mga Pakistani. Daghang Pakistani dali nga, naganegosyo na. Nakig-join sila sa mga politiko, aron nga maproteksyonan nila ang negosyo, nakig-join sila sa mga colonel o general para proteksyonan lang negosyo. Mga Pakistani, ang asawa, mga Pinay, mga kaigsunan. Ambot lang ng mga Pinayan na ikapila na po ng asawa na. No? Pakistani, asar man na maabot mga igala, negosyante, kada lugar na ay asawa. So, mao na ang set up aning mga surplus para makabalo mo. Na kanang surplus dahil dapat kung mopalita para legal ang atong pagrehistro, walay maistorya mga higala, pangitain na ninyo ang nagbaligya og custom duty payment. Custom duty. Asang resibo aning bayaran yung custom ni nga inyo haning gisulod diri sa atong nasod. Di ba ang itubag sa mga mamaligya ayan na kanang importer o kanang mga namaligya na way problema na, marehistro na kami ni bahala, iparehistro na mo da, dungag ka lang. Tigbaso na pug ka sa rehistro. Di ba? Asa man ninyo iparehistro? Adis Davao, stricto kayo diri. Di man na maingon nga di madawat sa Davao. Ang ingon na, stricto kayo sa Davao. Kung dawato mas Davao, pertindakuan na itong talay diri. Kaya na ginatagaan dito nga, Yusik ba na o Asik ba na? Medya milyon kada bulan, maapil taan nag limos ana. So, ana mga igala. Asa man ninyo mo dalon? Dito sa Pulumulok. Dito sa Iliga, na may biyahidor na to. Na ay biyahidor, good morning din na kang Richie. Garay! Biyahidor ning buyit. Rehistro. So, biyahidor. Na ay biyahidor mga igala. Ultimo renewal. Renewal mga igala sa sakyanan. Nga diri na risto sa Davao. Dito padalaon mga igala sa Pulumulos, biyahidor. Nga naman, naaman dito mga igala ang pangwarta. Naman dito mga pangwarta sa mga panuhak dagko. Behidor. Sa kailagban mga kaigsunan. Basta mga drivers ban, himo ng behidor. Aning mga rehistro sa surplus, paingon dito sa extension office mga igalas, Pulumulok. Tanawa na mga surplus, kasagarang rehistro na Pulumulok. Tanawa ninyo. Kasagaran nila, kasagaran. Ay, paputol ko sa kuang kumagko kung di tinuod akong istorya. Trawa na, kasagaran risto na, Pulumulok, Iligan, Surigao. Kana man sila mo'y nagadawat mga higala ni. Wata kabalo, nganong kanarapod sila, ang uban, like Davao, di kayo mo dawat mga higala, kay basig maunay direktiba dito. Ngano man, nakakomputerize eh. Ano makasunod man na sila din sa system? Kung wala na ginadawat, kung ginaban na mga higala sa LTO, ngano makasulod man ang ilahang registration sa system? Bisag imong isend sa kanang, sana, 2600, mugawas. So, meaning na siya sa system. O nganong nakasulod na, nga illegal man na, wa man na bayri may galas Bureau Customs. Sa dihang gisulod na diri. Because ang declaration ana dito, dili sakyanan, scrap materials. Ang declaration na misdeclaration. Mo dako kay ng atraso na may galang misdeclaration. Kung negosyante ka, pwede mga kaigsunan, makancel din ang imuha mga business permits nimo. Dako ng atraso may galang. Because that is tantamount to tax evasion. Ang tax manggod, ang custom duty, that is tax. Imuhang bayaran may gala kung buong sakyanan ang imuhang isulod din ni perting dakuan na. Karon, para malikayan na nimong dako nga tax, imong ideklara chap-chap. Pero ang tinuod, ang sulod dito, sakyanan yun. Dili chap-chap. Giputo lang ang atop, butangag tip,
Para dili magbulag sila, na ay pangalan, na ay code. Wala na, sulbad na kayo. So, ginasircumvent mga higala ang word nga chap-chap. Para lang makalutsar diya sa Bureau of Customs. Wala na kalainan mga higala na kana mga elevator, mga escalator. Mahal man kayo na kung mao na ideklara nimo mga higala sa Bureau of Customs. Unsaon na diya sa mga adjuster ng Bureau of Customs o kanang mga corrupt din nga mga public officials. Pag mubayad kag talay, dili na ideklara din sa iyahang aktual mga higala nga pangalan nga elevator, escalator, dili. No? Unsay butang ana? Building equipment. Kay perting dakuag diferensya mga higala sa imong bayran din sa customs kung ang imong ideklara ang tinuod nga elevator na, escalator ng imuhang gipasulod dire sure nimo container van. Pero mayon kag building equipment na pertirang gamaya mga higala. Pero ang SOP perting dakua. O di ka mo sugot ana, di ka mo bayad. Nya imo gyapon ideklara nga building equipment na harangon ka diya sa Bureau of Customs, di na iparelease ng imuhang cargo nimo. Mao na may tabo. Alang-alag ang Bureau of Customs, asa na mga warta, alang-alag dito sa Lubots Kabayo. Diba? Yun na agi. So, kaning akong istorya mga higala, dili ni ingon nga tumo-tumo ni, tinuod ni. So, mag-istorya tumo-tumo. Kaya ako, media ko, sukat 30 katuig na kapin. Kanang patawag-tawag sa Bureau of Customs. Dili ko mo adto anak. Nga naman, ginagamit lang ang media anak nila. Panahon nga di sila magkasinabot anang ilahang talayan system din na. Butang-butang pagkamera. Pero kadtong mga sindikato nila, di man iagi din na anang dalan nga na kamera dito man ilipot sa likod. Tawag na yung media. Ingon na yun, nakasamsam yung kwan. Samsam yung mata. Samsam, kay wa mo magkasinabot sa SOP. Pero pag manegosate na sa broker mga higala, wa naman kabawang media ni nga nagkasinabot na ta, sige, okay na. Diba? Media, tagaan mga higalag 3,000, 5,000 das Bureau of Customs mo na. Kaya kayong Bureau of Customs, magpatawagan ni nag-media mga higala kay nanidakpan. Ako kaniyadto, reporter pa ko. Di, yog ko mo adto anak, kay nakabalon ako kung unsa nang istoryahan. Wa na magkasinabtanay mo nang presyoron nila ang broker o ang importer, magtawag-tawag og media para ibalita nga nasamsam ang illegal, pero actually, naana sila'y mga kasabutan nga wala lang mga higala matuman, mauna nga gamiton sa Bureau of Customs ang media. Mauna din na. Kaya mga Bureau of Customs, naman yung mga binuhing media. Istoryahan talang mo. Naman mga binuhing media. Ganahan na din na, istorya din na, collection officer, kape-kape, tagaan, ano ba? Dili taliba anak mga higala ng mga istoryahan na bisag unsaon yung pamugos nga kanang inyo ang ginahimo din tama na sa posisyoning palangdaan may gala sa argumento wala na foul na kay mo nganong nakalusot man mo ginauna din pangutana sa mga tao asa din na niagi sa airport na niagi na mga surplus asa na niagi karga na sa mga kikik. Aron makasulod diri mga higalas Pilipinas, ayaw na tag-istoryahe na. Diha na ang entry point na pantalan gyud mga higala. Pantalan gyud. Taton, balikan tani mga kaigsunan. Human lamang pipila ka mga pahinomdom.
Alright, balik na may gala din sa ito panagkuyong sa programa Issue sa Masa. 40 minutos na ang nakalabay o 41 minutos na nakalabay. Ba ang alas 8 sa buntag. Dahil mga mensahe dito, ito masahon ha. Ako daw istorya tinuod yun daw na. Tinuod man yun na. Ako, nagnegosyo po ko atong unaan ng buy and sell og sakyanan. Nakabalo ko ana. Atong una. Siguro mga 4 years, 5 years puntaan ng negosyo ha mga higala. Ano, kabalota, asa ta magpaayo-ayo. Makabalota mga higala, kung sa mga transaksyon na mga surplus. Kabalotag, asa magparinyo, asa magparehistro. Muna nga, dili talibaan ng trabaho wala ka ng istorya na ko sa inyo ha. Asa rehistro na inyo mga surplus. Labi na ka na mga transformer karon nga muna yung uso. Atong una, bunggo man ang uso. Dapit, o ka ng Toyota BB, mo man yung mga uso nga surplus mga higala. Tanawa na, asa na nakarehistro? Di ba? Dito las Pulumulok nakarehistro mga kaigsunan. Hindi, iligan. Uban, Dalidapita, Surigao. Na mga far-flung areas mga higala nga dili kayo initado ang district. Dili kayo initado ang kanang region. Dito na nila pangdalhon. Dito na ipambiyahe. Ang surplusan na, so ngano nga nakalusot man na kung illegal na siya. Walay dokumento gikan sa Bureau of Customs mga kaigsunan nga imported na nga sakyanan. O ngano na rehistro? Nga ang ingon sa balaod, pag imported nga sakyanan, irehistro gyud na. Karon tong Kongreso wa pa man po nakakama up mga higala nga kung kanang mga surplus nga gidala diri nga gipamputol lang nya gi-assemble, makonsider ba na siya nga imported nga sakyanan or i-consider ta na siya nga assemble? Di ba? Dapat naputay balaod Kay hangtod wala pa'y balaod, ang presumption ana, because ang iyang mga engine, ang iyang mga spare parts imported, ang kinatibuk-an niya imported, so therefore ang kanang mga sakyanan na imported. And ang atong ipahamtang nga buhis din ha mga higala sa kining custom duties nato, dapat imported siya nga sakyanan, which is dako kayo and they cannot afford mga higala. Di sila maka-afford. Perting mahala mga kaigsunan na magsulod og imported nga sakyanan. Di ba? Mga artista gani. Di basta-basta makasulod mga higala mga imported nga mga sakyanan. Why? Mahal kayo ang custom duties. Pero tingala ka, nagbaha ang imported nga mga sakyanan diri gikan sa Japan. Sa ito pa, perti na lang datuan ang Bureau of Customs. Karon perti na lang dakuha mga higala o koleksyon. Sa kadaghan sa mga imported nga sakyanan, mga transformer mga higala, Bungo, Starex, Toyota BB, Honda Fit. Sa kadaghan ani. Nya dako kayo virus Bureau of Customs. Dato na kay Bureau of Customs. Pero wala man ni mga higala bayri custom duties. Kay palusot man ni ang gibayran ani mga kaigsunan SOP lang din sa Bureau of Customs. Kahuman, ang rehistro, ginadawat po sa LTO, kaya naapod mga higalay SOP. Lalang di mo dawat og SOP nga dako kay kuta mga higala kang asik og yusik. Di ba? Dako kay kutas direktor. So, dawat-dawat yun. Mao na, kani mga higalang mga surplus karon nagbaha. So atong gina-reiterate diri nga kumatinon-ano ng gobyerno sa ila ang kampanya batok ang surplus because they declared nga illegal dapat di na yun na siya irehistro. Kaya once di na siya marehistro niya makadagan na may ground ng gobyerno nga dakpon. Pero kung narehistro na karon na dagandagan niya imuhang dakpon, murag dili na mao. Murag nahulog diya gipangwartahan lang yung mga tao. Because what is legally allowed dili na pwede nimo paundangon. Di ba? Girestro mo na nimo, nagbayad. So dili mo na siya pwede paundangon. Ya karon maingon ka karong illegal. How come nga nahimong illegal? Nga nasulod man na ang rehistro din sa system. Di ba? Tanawan na ninyo. Ibig inyong i-text na sa 2600. Di ba? Manggawas na ang details mga higala, kano saan na-renew, naabay alarm, unsa na siya nga unit, manggawas na. Ingon nga illegal, wapagani na kadagan na illegal na, hastang LTO, di ba? Manakop ka lang kung nagdaga na.
Napagay na sa yarda. Ginatrabaho pagay na diya sa mga welder o mga mekaniko. Kay i-convert. Kanagin nyo na padaganon o ilan na padaganon nga wa na convert. Right hand drive. Pariha aning mga bumbero, mga higala, mga fire trucks, mga volunteer nga right hand drive. Ha? Wa magani na dakpa. O kana, pwede na dakpon because ang ato adri left hand drive man ta. Violation na siya. Besides, dapat na ay custom o payment of custom duties. Wala na bayri, illegally imported na siya diri. No, illegal ang pag-import ana and therefore dapat dakpon siya. Mao na ang ato ang punto din ha. Pero sige lang mo hulga-hulga illegal murabag nagpadungag ra mo pusta. No? Padungag ras pusta ba? Sige, ingog illegal. O niya kahuman. Nagsige, mamugdawat og rehistro. Nagsige, man mong pasulod anak. Undangon ta na. Ha? Para wala tayo makita din ng mga yarda din ng parting dagana. O, undangon ta na. Mo man ay nakapadaghan sa yarda ka ng mga imported mga igala. Halin magkaya na sa Pilipinas. Oh, makakuan lang kagamay. Awar ko no, nanay paluwagan si si Yoyoy Buhian ng surplus. Di ba? Halin nun man. May na lang na. Wa jud ka kauyab, tiguang na ka, wa jud ka kauyab. Og makasakyanan ka bisag transformer lang, dool gyud na sa tinuod gyud. Makauyab na gyud ka. Una na ko kay brum brum. Ha? Nanay brum brum. Ay, nako. Taon-taon ba igala, balik taon, madla mapipila ka mga pahinomdom. Ganito ang mangyayari sa iyo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang Balik na mga bahay, dito sa ito paragtuyog sa programa ng issue sa masa sa 90.7 Love Radio. Aksyon lang kabalaka ba? Ang kining magkaigsuna na to nga naisakyanan nga transformer o kining mga surplus gikan sa Japan, right hand drive. Kay basin ko nog ipang-recall ni mga higala, kanyang saon daw ni nila. So, at least, ang mga tao magiyahan. Dili kay, hala, sigig pasulod. Kuman, sigig rehistro. Nya, kauman, kalit lang magbalita nga illegal. Mo na. O sa walay sistema mga kaigsunan. Ang naalang siguro yung sistema, ang corruption lang. Pero pag abot sa public service, wala. Ngano magsige ka og pasulod anang mga surplus nga di man kada mayo napay balita tunguna nga mukalit raw karilig iniglubag nimo sa tuo diri sa wala mo dagan mga higala kay convert ra kuno na daot kuno ang steering daghan kayo mga issue mga higala. Ang gibutang kuno nga kanang tangke sa steering wheel dili kuno sufficient mga bahay nga mo feed dito siyang steering mo na muungot mugahi dili na malubag resulta disgrasya daghan kaayo silang mga issue. But despite aning mga technical nga mga issue o physical nga mga issue sa units, anong ginasigi ninyo nagrehistro din na? Ha? Mutuo kahang mga tao nga nagrehistro na sila way ilaha, way ni paingon sa ilaha mga higala? Nagsige sila nagrehistro kawat-kawat ana. Tungod kay na ay ilaha. Parihara na sa Honda Fit o Toyota Bibi. Oh? Mamaning issue ani kaning transformer. Honda Fit. Convert. Buko na stang dashboard may gala. Ang sa wala ibutang sa tuo. Ang sa tuo ibutang sa wala. Convert. No? Ang dribanan nga naa sa tuo ibutang sa wala. Ang wiper lagi mo dili ma-convert. Lisod lo kay i-convert ang wiper. Ha? Kay baliktad yun ang lamparo mga higala sa arm. Sa wiper. Pero matingala ka.
daghan sila mga issue about safety aning surplus. Ano sige mo dawat ara? Ano sige mo rehistro anang mga surplus kung tinuod manggaling na? Sige mo yaw-yaw ka man, sige mo rehistro, but pasabot ang tanaw sa mga tao ana, nakasapi mo din na. Okay lang utag ang gobyerno mo'y nakasapi. Ug ang panapi ani mga higala di rapod kutob sa mga opisyalis gobyerno. Ay kayo. Lain na barong mga babae. Di nakasugton mga higala wa kay brum-brum. Ha? Daot daw ang ilahang riban ug maulanan kay acid rain na karon. Di na sila mosugot anang motor-motor lang ang manguyab sa ilaha. Kay mabasa ang ilahang buhok nga bag-ong riban. Dali na daw kay madaot kay acid rain na karon, tungod sa global warming. Yawag argumento na ron sa mga chika, babe. No? Bahala daw og transformer lang, basta wheels ya four wheels. No? Para di daw mabasa ang ilahang buhok nga bag-ong gipariban. Magulan. Ha? Oh. Ang mga uganganunon pod nimo mangita na pod og wheels, kanang four wheel yun, kaya para madala ang tibok pamilya. Ha? Mo na nga, halinon yun na permina, kanang mga transformer karon kay di na basta-basta ron mo. Manguyab ka, wa kay bisag transformer na. Labo kasugton. Ha? Patadinag, irumbuang gabaktas-baktas ta, may nang naagyoy wheels. So mana, nanaghan na, awar ko na diri, anhin mo diri, gikan dito may gala sa northbound sa Davao City, paingos Davao din, so patindagan nagyarda. O kana, tinud-anay na. Ha? Tinud-anay na may gala sa Bureau of Customs, kanang sa ato ang PNP, kanang sa ato ang LTO, uban pa nga mga stakeholders. Ratsadahon na nila natanan. No? Paring Ricky Cinco, good morning dia pare. Mga kaubanan. Inyo ang ratsadahon tanang yarda din na, kay puro na surplus. Og sigurado ko, kana tanang yarda din na, wag yun na mga higalay, custom duties nga gibayran. Ha? Ang gihatag ana, talay lang dinas taga Bureau of Customs. Pila ra ka naka-comply ng custom duties. Tungod kay mahal kay na pag-abot sa issue sa pagsulod og sakyanan gikan sa gawas. Mahal kay na. Dili ka afford kung mag-buy and sell ka. Ani nga magnegosyo ka aning mga surplus. Unya mobayad yung ka ng custom duties. Wala na. Ang kantidad na tagpila man naron. Tag 200, 180. Ang kantidad na mudagan na may galag 450. Storyahan ta mo. Tungod ka dako sa custom duties. Kung mobayad sila. Pero kung ilan ang ibaligya mga higalag, tag 200, 180, 120, depende kung 4x4 o dili, depende kung sa kasariwa. But pasabot ana, wa na sila gibayaran sa Bureau of Customs nga custom duties. Ang gihatag ala niya sa Bureau of Customs, talay. So illegal. Kay wala mga higalay, papel pagsulod ana dinhi. Pero matingala ka, nganong narehistro? So malay hagit na to. Hutda na, illegal magala, hutda nagdakop na din ng mga yarda ninyo para mutuo ang mga tao sa inyong istorya nga illegal. Pero basig kaning gipandakop mga higala, kalaban is politika, amigos kalaban is politika, kaya nag-apil-apil na mga itong presidente, o kaning gipandakop, wala ni makahatag og saktong talay, saltuhon ba? Saltuhon. Nabay Pakistani nga giingon aning mga taga-LTO nga saltuhon daw. Saltuhon daw. Tag-iyag dagang kaya saltuhon. Basig maunay rason. No? Basig maunay rason mga higala nganong nagdakop-dakop mo. Pero kanang inyong dakop-dakop, ang mga tao ana walay bilib. May pagmaglana mo putot anang inyuhang trabaho. Wa na'y bilib ang mga tao anang inyuhang style. Og sa inato pa na pagka-istorya, extortion man na. Dakpon kay di muhatag. Dakpon kay di muhatag. Pero muhatag, bisag unsa pa na ka-illegal, lutsar. Maunay dili, maayong tilimad-on mga kaigsunan. So karon ang mga naay sakyan ng surplus labi na kini mga transformer
magsige na nagpanglingi sa likod. Kay basi gisundan silang taga LTO, si IDJ, kwao ng ilahang unit. Huwag ka rin hubag-hubag mga higala. Ha? Kabuhion na. Oh, kabuhion na. Kay, kada lagi. Oh. Ingnon na kag illegal na. So pag-consider mong illegal nga mo, pag nakadagan, ha? Pag ganit siya na, kaya gi-assemble pa mga higala. Oh. Na illegal na. Diba? Premature ba? Pero bayangon mo nga, illegal na because wala na bayri og custom duties din na sa Bureau of Customs. Na, mutuo ta. Ngano nakalusot mo po na, nga wa mo man na kabayad, ngano nakalusot mo na? Kay nakahatag og SOP. Di, na po ng taga Bureau of Customs sa aming trabaho. Makapagluta na po mga ba? Ay, wala tayo oras. Ako subliyon adlaw nga Webes. Last day of elimination sa DM dyan sa Matina. Daghan na po rin tao diyan sa Matina. Naaroon diyan sa Rimang Kaugiyang mga barkada. Ha? Ayong buntag ninyo din na sa Matina, Galira. Alright, pizza week. Ang tunog mapoon, samang takna, samang istasyon. Sa pa ako yung alagad bata-bata, June Bersamin. Mayong buntag and keep safe always, mga bay. Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, din